Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Ang tumatatampo, nagdasingan niya, Yani. Hoy, Yani! Oh, Jazz, ikaw mong gaday na. Nga lagi kagawa sa simbahan. Kay ni tanaw mo kus mga bata nga nagtuwa. Ikaw nga nung naman kas gawas? Tanaw po ko sa mga bata nga nagduwa. Asa day mong mama? Tuwa sa sud sa simbahan. Ah, parehas di ta. Tuwapod si mama sud sa simbahan. May pag magduwa ta. Ha? Kita lang magduwa. Tingnan mo pila ng mga bata nga nagduwa kay waman ta kailan nila. Ah, sige, magduwa ta. Sa may duwaon na to? Magtago-tago lang ta. Sige. Unyakit sa may muunang tago. Ikaw lang. Gi. Magtaon tago ha. Nga, tago tayo na. 1, 2, 3. Best friend! Ay, abi na kong kinsa nagtawag na kong best friend. Ikaw mong gaday na, Jazz. Ang paulay na ka? Oh, yes. Sugtog yos. Unsa man di ako itawag nimo? Best friend na good kay best friend ba ito? Oh, sige, good. Best friend. Dali na. Ako nga hatod sa inyo. Sige. Siya siyog naghatod ni mo. Oh, ma. Grabe yun ninyo kasuod sa. Kay sukad sa mga gagmay pa mo, magsige mamugkuyog-kuyog. Hangtod karon nga nangadagko na mo, magkuyog-kuyog lang gihapon mo. Ang ma. Kay pangitaon man ko ni Jazz, kunting pauli na. Kay makigkuyog man siya na ako. Buutan man sagod na si Jazz Good. Malipay yun ko kung kamo ang magkadayon, anak. Ma. Kaya sa ni Jazz, uy. Ingon siya nga narasay paliton. Yadugay kising ni balik. Bye, Jazz! Bye you guys! Bye! See you tomorrow! Noon sa man ko. Nganong lain man kayo nga akong gipati nga. May gikakuyo ka lang babae si Jazz. Hangtod karon. Lain pa kayo akong gibati. Kung makahuna-huna ako nga may laing babae nga gikauban si Jazz. Nga naman ko. Nga sa ato pa di ay day, na in love ka sa imong best friend. Day, Darlene. Nasakitan man ka, nga may lain siyang babae nga gikauban. O, Day. Aw, karon na kaayo nga may feelings na kasi mong best friend. Day.
Mura mo kong buang, uy. Dili ba ko mapulaan na magsikita na sa profile pic ni Jazz? Ay, gwapo gid kaayo siya. Dili na gid kalimod. Na in love na gid ko sa akong best friend. Ha? Di ka magigkuyog na ko? Dili lang kay napamang ko'y hapiton good. Oh, sige, muna na ko na ugbauli. Pero may nalagi ni nga, di ka magigkuyog na ko. Naglikay ka na ko, best friend? Ha? Uwa man. Di ba na ko? Nanakay uyab sa. Nya, masuko ang imong uyab kung magkuyog ta. Ha? Uwa, uy. Ayaw ka bala ka, best friend. Ikaw ang unang mahibaw kung makauyab na ko. Best friend, nakuisultin mo. Unsa man na? Kuan, nanabay ko yung crush. Ha? Kinsa man? Tagalaing section. Mao ba? Ikaw, nana kay crush. Ha? Sultihibe ko, best friend, ha? Ikaw nana kay crush? Oh. Day, tabangi ko day, ko no si angin akong buhaton, ani. Para na ko, day no. Imusultihan si Jazz na may feelings kaniya. Nga crush ni mo siya. Nahadlok mangguguday nga mawa siya na ako. Og maguba ang among friendship. Motingog ko ha. Oh. Ani ni Yani? Para na ko no. Ayaw pa ibawa si Jazz oy nga may pagbati kaniya oy. Ha? Ani magod ni. Kung may bawa si Jazz nga nakrush kaniya, posible nga magkikay na siya nimo. Malayo na siya nimo. Magguba ang inyong kasuod. Maong ako pa nimo no aron nga magpabili ng inyong kasuod. Taguan na lang ng imong feelings sa ni Jazz. Sandali lang, teka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing makikita kita, may kasamang iba. Nahadlok ko nga maglikay si Jazz na ako kung mahibaw siya nga may feelings na ko niya. Maong bisag sakit, ako na lang gitago ang akong pagbati niya. Sa pagkakaroon, parehas na nga may uyab. Og nagpabili ng gihapong lik-on ang among friendship. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN.